sa kaawit. Adlaw ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining ang dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Regine. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. A Love to Last. We're fools, a lifetime. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Compostela, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Regine. Nag-edit ako sa online. Una ko kinahan kay Kiki. Usa ka Kiki. Gwapo kayo. Oh! Mura din na hinungdan? Nabi na kong unsa. Dili naman na bag-o, Fred. Naman gani kay uyab nga Vietnamese, di ba? Katong nakailan ni mo atong naakay training sa Manila. Oo. Ako na guna. Pero kinasiya, marag lain siya. Lahi siya. Lahi ako feeling niya. Marag feeling na ako. Nami future. Ay! Hoy, saba niya, uy! Oh. Nasa man ka? Fred. Nahilo man ko kalihat. Taga-Sibura din siya. Ha? Magkikita siya, Fred. Ha? Unya, magkikita ka, Fred? Ayaw kumpiyansa, ha? Basic killer palang unya na. Dilede ko, bala ka, Fred. Kaya dili ka ako nang usa magkikita niya. Ha? Kaysa pa madilain? Ikaw! Unsa? Hoy, ay kung apila-apila na, ha? Ay. Basi nalimot ka, sukad sa pagkabata na to. Mura na kong ikog nimo, sige, sunod nimo, kay magpauban ka na ko, permi. Sukad ang panahon na, nga magkabawas ko. Bubawas ka na ako. Mga sa gusto na mo sa dili, magkuyog ta. Fred! May kadiri ra sa mall inyong plano nga magkita, Fred. Daghan tao. Relax lang good, Fred. Relax lang good. Dili kita unsaon. Kagwapo na niya, Paul? Ay, Ivan. Gwapo kito. And my best friend, si Regine. Oh, hi Regine. Nice to meet you. Fred. Dito na niya yung kamoto. Dawata. Hi, Regine. Kahumok niya. Unya, unsa man? Mga ano sa ta? Then, mag-bar ta after? Mauli na lang kung una. Igo naman na akong gihatod si Paul. Thank you, Fred. No. Dili. Kita tulo ang mag-uban. Mas daghan, mas nindot. Di ba? Let's go. So, taga-dirin ka sa Cebu, Ivan. Yeah. Dinigid ko lang ako. Ano man ko eh. Para magkudili mahimot ang. Kanindo. Dili ko kupos ka. Kanapit. Di ka pala naman ko nakasuway nga. Di pa ni mo makikita sa Mga bro, pula. Okay raman ko. Di ba ko kulbaan? Lawas. Ang payot pa yan. Dili kay kinanaawan ni Ivan. Sige, pagsikip-sikip. Huwag si Ivan. Magsige sa pasiplate rin ako. Magsiyasa ko, ha? Fred! Palikuhid na rin ni Ivan, ha? Sige, Fred. Regine. Okay ra ka diha? Tupad rin. Ay, okay ra ko, Ivan. Maghuot na ta diha, uy. Dari lang ko sa pikas lingkuranan. At least atbang ta nga mag-istorya. Aw, hinuon sad. Mas nindot aron maklaro nako ang imong kagwapa. Ay ko ingna nga wa ka kahibaw nga gwapa ka. Gwapa ko taon. Nako'y secret isulti nimo.
Ha? Dali. Ipaduli mong naong aron makadungog ka. Kana. Kaduol na sa manaw. Mafeel na ako niyang kininawa. Indot ba kag lips dong? Abi mo? Na lang yun dong. Regine, abi ni mo? Ah? Nalipay ko nga nakaila mi ni Paul. Kay nakaila po di ka. Ivan. Ivan. Regine! Ivan! Fred! Niingon kong indurte na si Ivan. Pero kabuingon nga iluga. Fred, tinaya ng tingog ni mo. Wa, mi... Sakit, no? Sakit! Pero masakit sa feeling kung una yun kasi imong best friend. Paul, sakto na. Kita na ito sa mga tao. Ano naman, nawa mo? Ha? Ha? Paul! Nga na anak makamureyak. Kaya sabi na ko pag-react pa, Ivan. Nag-igat-igat ko best friend mo. So, magunsa pa lang di ko, ha? Magunsa pa lang di ko! Kayon sa mandeta. Ha? Kayon sa mandeta, ha? Wa ko makikita ni mo kay nako ilaing tumong. Amigo ug amiga akong gipangita. Unsa man ni pagtuon nimo nako? Mupatol ko nimo, Paul. Aw. Nirespeto ko sa mga bayot. Wa ko'y problema sa mga sama nimo. Pero dili buot ipasabot. Nga nakikita ko nimo, makigrelasyon ako nimo. Ay, Juan. Si Regine ang akong nagustuhan, Paul. Sorry. Fred! Pasagdian lang siya, Regine. Pasagdiyosa siya. Suko ito na to. Nagkaila ko sa akong best friend. Maong sundan ako siya. Daan palagi kong naara ka, Tere. Nagunsa man ka din eh. Asa pa man di ay? Mo baya ni atong comfort zone. Ang baybayon. Naibaw ko. Ni atang duha. Kay pareho ta nga dili komportable nga nag-away ta. Tapi na kong siya na. Dili man di ay. Fred. Ikaw man di ang nagustuhan. Hinuon, assuming na po kayo ko. For sure, magkuntag ito ni mo. Kaya ako masigihatagan ng Facebook ni mo. Ha? Nga naman. Para kuno matag ka niya. Pero di ay, lahi na di yan tuyo. Tugari ko si Lord Fred. Nagkagusto sa ka ni Ivan? Dili na ko pwedeng punaan ang kayo ubos akong ang... Sige na, tubag ako. Gusto kong mahibaw. Wa, Fred. Wa ko'y gusto ni Ivan. Why? Thank you. Thank you, Fred. Thank you. Oh, sorry na sagpati ka ganina. Kaya pa akong love kay kunimo. Huwag dili ka mangunay na ako. Dili ba, Fred? Fred. Huwag masayop si Paul. Nagsige gud og chat si Ivan ako. Gusto makikistorya. Ay, naglibog na kung sa ako bahaton eh. Makikistorya ko ni Mama Ugma. Basig na siya ay katambag na makagaan-kaan sa akong gipati. So, unsa magyuday ang tinuod, nak? Ha? Human ka mo istorya na kus nahitabo. Ug niingon ka nga wa kay gusto ni Ivan. Murag wa magyud ko makumbinsi. Murag na ay kuwang. O naaba ka kay gisulti nga dili tinuod. Mausultihi ko. Unsa magyud tinuod? Nagkagusto ka ni Ivan o wa? Ang tinuod, Ma. Nakagusto ko niya. Hambot ba? Murag lahi akong gibati pag una pala namong kita. Pero dili ko gusto musulti ni Paul. Kaya dili ko gustong samutan ang iyang kahiubos na ako. Ay, nak.
Bisag unsaon nimong tago, mahibaw gyud na imong best friends tinuod. Ug labing siguro, mawa gyud siya nimo. Ma, Mawa pa si Ivan nimo, unya mawa pa gyud imong best friend. Uy, misugot ka ana. dili ma. Maong lakaw. Sultihi si Paul sa tinuod. Bahalag mawa si Ivan, dili lang si Paul. Kasayo ni mo, Fred. Wa mo lakaw, di ba? Wa, Fred. Pero ni ako, aron musulti nimo sa tinuod. Tinuod nga unsa. Fred, sorry kung namakak ko pagpangutanan nimo kung nakagusto ba ko ni Ivan. Pero ang tinuod, dako kay ko gusto niya, Fred. Nahibaw naman ko, Ana. Ha? Kaila ko nimo. Pagpangutanan ko nimo, nahibaw kong namakaka. Anong wa mang kamasuko? Kinahibaw man ko nga, nidinay ka, aron dili ko masakitan. Fred, Ug mas ibilib ko nimo ron nga, nisulti kas tinuod. dili na ko kaya nga mawa ka, Fred. Bahala na as Ivan. Ikaw ang akong piliun. Kinalagid ang mupili ka na mo, Fred. Ha? Anong dili man kaming duha? Nag-istorya Miss Ivan. Nangay ko sorry kay asyomer kay ko. Og napakawawan ta mo. O sisig hangyo na ko nga kunta-kunti ka. Aron ako yung tayo mo ato sa inyo, Fred. Pero yunan ko nimo. Sa UK ka. Fred, Sige na, reply na to. Og pagkita na mo. oh, Fred. Oh, Thank you, Fred. Hilagid mo pagkikita din mo. Siyempre, bago pabayo tayo na kaila. Dili ko makumpiyansa. Salamat, Regina. Nga nakikita ka karon. Nalipay kiko. Nakagusto sa kanimo. Oh. Ha? Di ba niingon ka? Nga ako'y imong nagustuhan. Og maunay akong tupag. Nakagusto sa kanimo, Ivan. Yes! I love you. I love you too. Bisan man tuod og bag-o rami nagkaila ni Ivan, pero wa mi pagmahay nga gihatagan na mog chance ang usag-usa. Kay malipayon gid kaayo mi. Og karon, bisag asa mi manglaag, kaming tulo ni Ivan ug ni Paul ang mag-uban. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN.